Ang adlaw Lunes sa katapusang simana, sa dili pa kita musulod sa Semana Santa, doon na mga pahapyaw, mga prelude sa unsay mudangat sa kinatibuk-an nga proseso diha sa misteryo Paskal sa atong Ginoo sa iyang pag-antos, pagpasakit o kamatayon sa kamot sa mga tao. Ipaunhan na kitang daan, taas-taas nga pagbasa sa first reading gikan ni Propeta Daniel nga who was on trial was a woman, no? Nagingan lagsusana nga anak ni Hilkias nga ngayang bana nga si Joaquin nga dato kaayo. Giakyos sa duha ka mga dautan nga mga maghuhukom. For the meantime, we rejoice nga naluwas si Susana sa silot sa kamatayon sa mga pagtumo-tumo sa mga dautan nga huwis. For the meantime, we rejoice on the triumph of the good against evil. Pero sa ngadto-ngadto, atong hinumduman nga adunay usa nga nabutang usab sa susama nga kahimtang ni Susana o sa panglantaw sa kalibutan, sa panglantaw sa mga tao, murag nagmalampuson ang gahom sa dautan tungod kay namatay man gayod siya nga gitumo-tumuan, giakusahan sa iyang mga kalaban, sa iyang mga kontra, no? Nga nagpakadiyos apan mao gayod kadto ang tinuod, no? Ang ilang giakyus kaniya mao gayod usab ang kabahin diha sa iyang kamatayon apan sa kanunay natong gipadayag misteryo sa dakong misteryo tungod kay ang giakusahan nagmadaugon batok sa kamatayon, nagmadaugon batok diha sa dautang mga tinguha diha sa iyang pagkabanhaw. For the meantime, we rejoice on the triumph of the good diha sa panghitabo sa kinabuhi ni Susana. O gusam, parallel to the story in the first reading ni ining babay nga hisakpan nga nanapaw. Pero according to the many commentators who was on trial here in the Gospel, uniquely written by St. John, no? Unique kini nga panulat ni San Juan, ang atong Ginoo gayod mao ang nabutang niini nga alanganin nga sitwasyon, no? Pagbitik kaniya kung siya muingon nga kanang pasagdin ninyo kining babayhana, akusahan siya nga supak sa balaod ni Moises. O samtang muingon siya nga okay ra, buhiin ninyo siya, no? Walay paghatag o dakong pagtagad sa unsay gipaka bililhon sa mga tao. Usa nining mga paagi sa atong Ginoo nga mitikubo siya og misulat. According to the many commentators, wala mang gayoy na sayod unsay gisulat ni Jesus, pero daghang mga unahuna nga tingali iyang gipanulat dito ang mga sala sa mga tao, no? Nga sila mismo nakaamgo mao nga naghinay-hinay pag pamauli, nagsugod sa mga tigulang, no? Kay taas-taas sa mga kasinatian sa kinabuhi. O sa ikaduhang bahin nga siya mitikubo o misulat sa yuta, ginaingon sa daghang mga manunulat nga iyang gipadayag ang dakong gugma, kaayo o kaluoy sa Ginoo nga maura gayod ang gisaligan
sa tanan, no? Wala may lain natong ikaatubang ngadto sa Dios kundi sayang dakong kaluoy, kaayo o pasaylo. Bisan pa man sa istorya sa kasaysayan sa katawhan nga iyang gimahal nga nagmasupilon, nagmasinupakon o sa mga higayon nga nahikalimot sa maong kasabutan ang Dios nagapadayon gayhapon sa iyang dakong gugma, kaayo o kaluoy sa mga tao. Andam nga mudawat o andam nga maghatag o laing kahigayunan diha sa pagbag-o. So for the meantime, as I have said, we rejoice nga naglingkawas diha sa silot sa kamatayon ang inosente nga si Susana o bisan pa man kining babae nga daw guilty nga nasakpan diha sa pagpanapaw. But a few days from now, we will be accompanying, no? Sa dili madugay, pipila ka adlaw gikan karon, duyugan ta ang lain na usab nga trial, no? Ang lain na usab nga panghitabo, labing ngilngig nga panghitabo, nga walay dautan, walay dili maayo ngayang nabuhat, apan giakusahan, gisilutan sa silot sa kamatayon nga labing ngilngig nga kamatayon diha sa krus. Apan sa pamaagi sa Ginoo nga dili sama sa pamaagi sa tao, sayang pagkabanhaw ipamatud-an nga wala gayoy gahom ang dautan sa gahom sa kaayo. Wala gayod nagmalampuson ang gahom sa dautan diha sa gahom sa Dios. Sa magampo mga liya kita sa kaitasan, mga igsuon nga magpabilin usab kita nga maunungon uban kaniya, hangtod nga kita usab mabanhaw, mahawas diha sa atong tawhanon o kakulang sa kahingpitan. Hinaot paunta. Pangamuyo sa katilingban, mahinumduman nato ang kaluoy o kaayo nga gitunol ni Jesus ngadto sa babaeng hisakpan nga nanapaw. Mudangop kita kaniya diha sa pag-ampo, sa pagingon, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo.